In the Philippines, rising demand for genetically modified corn for animal feeds has changed the uplands, with profound impacts on the socio-economic dynamics of upland indigenous communities. Low-maintenance, high-yielding varieties of corn attracted a lot of smallholder upland farmers, the poorest in the agriculture sector, because of the promise of high returns despite the risks that come with it. We've been here in this part of Bukidnon, in the Upper Pulangi area of Malaybalay City for more than 30 years. We noticed a lot of changes in the landscape, particularly the expansion of corn in this part of the uplands of Bukidnon. And we also noticed and heard that there are a lot of difficulties of the smallholder farmers here. What we decided was to craft a research project that would look into the socio-economic conditions of the smallholder farmers who are planting corn, not just here in Bukidnon, but also in other major corn-producing provinces in the country, such as Isabela and Iloilo. Through the Lucid Project, we were able to come together from various disciplines to try to collectively understand what is going on in relation to this particular issue that is present in our corn industry. Lahi ra gid sa una ug karon akong na tan-aw sa karon gabi na ka daghan nga mga lahi-lahi nga kuan makita nato sa atong mga palibot kay sa una sada man pud ang yuta nga tamnan tambok di na kinahanglan abono. Daling ya sa 60 o 70 wala pa'y abono dire. Nagumang mga tao tambok ang tanom. Mais o unsa diha ang mga tanom, tambok. Pero pag abot sa 70, basta na sa 70, pataas. So nanay abono. Nahitabo nga naay abono kay nag-upir ang bangko nga makalon ang mga tao. 10% ang kuan kada isa ka sako, kada bulan mag 10% gyud siya. Karon na dili na sir, di na mi mangutang kay kuan mahal man kaayos. Gibaligya namo among maumaong kabaw kay among gibayad. Kay kun mangutang gud ka sa tindahan, pag mudyo na is kuan na dako na ang iyang interes, mo patong. Maura gyud na sir. Maura gyud na sige bali makaharbis ang sobra budgeton paiguan estudyante o pagkaon. So kung imo lang yung kuano na siya, lisuran ba jud ka? Kay siyempre ang imuhang sinima na makuhaan ko to dito sa imuhang finance. So kinahanglan ka pason gini mo imong sinima nang makabayad ka. Pag ma-failure na gid na failure mi wala gid mi nabilin. Utang ang nabilin. The farmers are still producing worldwide 80% of the food we eat, but it's as if the corporates, through their food fillers and everything else, dominate food production. The farmers are closest to the poorest people. And actually you see how many of the poor people's needs, the old, the children that are there, how they're fed out of the sharing that's there, that doesn't get recorded in the economy. We're at a transition at this stage, and we're seeing their greatest vulnerability.
8 kabuk akong anak. Pwede rato sila nga mao'y magtanom, mao'y mag-abono, mao'y maglampas. Pero ang dili gid makaya karon ang abono ug ang binhi kay grabe namang mahala. Mahal ang abono, mahal ang mais, pero ang among agian kanang karsada o paingon sa among trabahoan lisod kaayo diha ra gyud sa among kuan kanang halin sa kibali mais nga makabaligya namo diha ra gyud sa kanang bayad ra sa hawl. Dili po na ako makwenta og pilay akong gasto og pila po akong abot o pila po akong ganansya. Sige na lang kog tanom pero na kibali wala na ang kahago o ang ganansya. Science is playing a role in policy again. We cannot deny climate change. And people are recognizing this because they are now understanding the link with employment, the link with work. That affects everyone. If we can get over this divisive politics, we have a potential for coherence in society again. We have a potential for care. These are where the changes are coming. Sa ako alang, morda ko o kabalhinan para sa godani mo kana bitaw mga isda sa pulangi. Wala na dili na halos dili na makaon. Usahay landslide among area, mao na siya failure me usahay. Daghan lagi mga kwan nga moabot hinlo na pod sunod na ikahoy kayo nga kwan. Sunod maura pod ang so kwanan trabaho. Wa may lain ka paingnan. Labi na sa yuta din higa kinahanglan siya organic kay bisan unsaon natog abono minus gid ang tambok sa yuta na. Oo, napaniktan ako nga kanang dili makuan sa atong kinayahan, makahimong ng sakit-sakit atong komunidad sa atong lawas tungod sa daghan na chemicals nga atong na gamit. Kadaot na sa una kayo may mga sakit sa una sa mga tigulang, mga matay na lang sila nga tungod nga kanang diha na gyud sa ila na nga ilang edad na pero kanang mga sakit-sakit nga pareha karon nga kadaghan ang makahospital nga klase-klase nga sakit wala gyud sa una. Paniguro kay ngano man yan ang mga katigulangan wala may kuan pero nangabuhi man sila nangatigo na kuan mga taas man og edad sila na mga bata pa na mga sakit mao kana nga dili bag-o naman nga pamaagi nga nasunod bag-o naman ang nakita nga kana maayo pero maayo pakadaot man diya sa akong paminaw. What we're seeing are limitations in the market are emerging. Now that's what people are paying attention to. There is no tank big enough that you can build in the city for the water you want, for the whole year's sustainable water supply. You have to depend on the natural water tanks in the mountains that the indigenous know how to deal with. So we're learning from this systems failure the possibility of a systems shift of how we think and how we're willing to act. Nakaagi ko og failure sa tungod sa init, failure sa tungod sa ilaga, failure sa tungod sa gikan sa pagturok sa mais gipan ibot. Muna nag-usa na sila og failure pod sa presyo kay kaagi na ko og kilo sa mais 3 pesos. Kana gamay diferensya ana malugi na gyud ana. Mga di gyud na malikyang kay ang panahon di man magpareha. Og mapilyor ang among uma balik ra gyapon mi sa uno mo. Sa pamaagi kanadto kining honglos tinabangay taman ras paniud to. Ipapaniud to ang maimbita nga motabang pero walay suhol. So mo na pamaagi kaniadto. So karon ana di na pwede nga dili maghatag sig 300 400 kada adlaw. Lahi na karon. Nawala lang na siya karon kay nga karon nga panahon. Gumikan siguro sa kuan. Na siguro kanina siguro mga usay ang kanimang garbo usahay sa tao. Kung nasa kwarta, pwede rin naman manuhol siya. Nadili na. Murag naanad na ba ang taong suhulan? The people here have a humble
contribution to make in terms of culture-based solutions, in terms of actually managing what's there on the landscape and regenerating it. What we need to do is understand in society the integrity of indigenous peoples and the role they play in actually caring for the forest. They are the ones who will regenerate the forest, regenerate the biodiversity, regenerate the water, and sustain the water for the lowlands. So water quality and water quantity really can be managed through indigenous peoples if there's the support for their education, for their basic health, and for their participation in society. Kuan, maisrag yun sa una, pero sukad nga nagmahal ang abono ug ang binhi, so gisagol na namo nangita mi pamaagi nga kuan makatanumi og lahi-lahi nga among kuan pangonsumo. Nakita nako sa uban nga mga katawhan nga diri sa ilabi na diri sa Bindom nga nakita po nako nga wala po nila gibiyaan kung unsa to ang usual nga panginabuhian nila nga pwede siya nga makatubag sa panginahanglan. So ilabi na sa pareha sa pagpananom sa lutya, pagpananom sa kamuti. So naa pag gihapon sa mga indigenous people, even nagapractice na sila og pananom og mga hybrid corn. Mga pulangyon kabalo sila nga ing-ani ang seguridad sa pagkaon. So kung pananglitan na ay bagyo nga moabot, so naa tay makaon. Na ay lutya, na ay kamuti nga pwede nato makaon panahon sa bagyo. So dili lang kay puro lang ta bugas humay, puro lang ta bugas mais, kundi makita kung unsa ang balanse nga pagkaon nga makatubag sa panginahanglan panahon sa pagpangandam sa kalamidad nga moabot. Na imong kaugalingon nga konsumo puti, na po imong kaugalingon nga yelo nga pangbaligya para nga makuhaan po namo sa among inadlaw-adlaw. Kay natural kanang naata nga nanay na sa panimali ato bagyo responsibilidad ang paggamit ug unsaon nato itong mga anak pagpakaon kada adlaw. Mauna na siya gisagol-sagol nako. Rera ingon ani patunga nako ang mais. Ang bulangway po di patunga nako maglinyar ang saging. Di silbi makaabag-abag siya pirmi. Aron nga og mag-harvest kog saging, pagkapila pud ka bulan o tuig, mag-harvest pud ko sulayan akong tanom. Og sulayan nila, mas mayog masulayan nila. Nga tanom ingon ana. Kay og isa ra gyud, maglisod gyud ka kadi gyud permis panguman nimo. Abuton gyud ka, dili gyud permi. So nagtanom na pud mi og rubber, ang ilawom niya gitam na namo og kape. So ang kape karon gapamunga na pud siya sa sulod sa 3 ka tuig. So kana mo na among gipangitaan sa among income, ang among naa sa sulod sa among uma. Ang ako nga mga panghuna-huna, ayuhan pag-maintain pag-atiman ang yuta og ang kahoy og ang tubig kay aron nga bisan og mga wala na kami basta kay aduna pa mga henerasyon nga makakita pa sa kahoy og tubig og insakto nga gipuy-an. Importante gid siya nga makita sa mga katawhan nga ing-ani og mabalanse pod kung unsa to ang maayo nga pamaagi nga dili siya sukwahi diha sa pangkinaiyahan nga hisgutanan. So tungod kay kung tan-aw nato dili lang nato makonsider ang ato ang panginahanglan diha sa panimalay, panginahanglan diha sa panginabuhian, pero kinahanglan po nato i-consider kung unsa ang threats nga naa karon sa ato ang pangkinaiyahan. So ilabi na sa atong kalasangan, katubigan, sa kayutaan. What always gives us hope, whatever situation we're in, are the youth. The youth have integrity. They may not have all the knowledge and the experience they need, but the youth are genuine. The youth are willing, but we have to engage and encourage and empower them. The hope is in nature itself. It constantly regenerates, but in a sense it fights back. When it gets too much, it says this human ecosystem just doesn't work. And that's what we're learning. And we need a new ecosystem, what we now call biome. The other hope is preparation. And the women are the best people to prepare. They're
always thinking of the path forward. So the women have to be involved in the policy, business discussions to work out the alternatives. And ultimately, we can only do this together. Let's put the lessons we've learned in the last couple of years together. Let's try to construct an economy that is caring, and let's recognize that we are part of the forest, the water, the land. We're not some alien power that has come in to possess everything. We actually come from and are sustained, and also we give hope to the environment.